Kapingatos ka magbanay sa 8 ka barangay sa San Francisco, Agusan del Sur ang apektado sa pagbaha. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Daw nahimo ng sapa kining kadalanan sa poblasyon San Francisco, Agusan del Sur atud sa nasinating kusog nga ulan adlawng Lunes. Parisuraysab ang pagtabok sa mga sakyanan tungod sa taas nga level sa tubig. Ano yung sitwasyon sa atong Center Island karon? Atong rescue Ang ubang establishmento gisulod na og tubig baha. Kining usa ka convenience store nalubog na sa tubig baha ang ubang produkto. tubig ka atong atso no. Matod sa MDRRMO San Francisco, 8 ka barangay ang apektado sa baha. 10 naapektuhan ang barangay poblasyon. Una nang gipaubos sa state of calamity ang lungsod dala sa epekto sa bagyong Kabayan. Wala pa nato gilift, sir, kay tungod sa kinilaging panahon nga wala pa takakuan og kanang maayong panahon kay dinhi man jud sa San Francisco, Agusan del Sur, sir. Catch basin man jud ni sa mga tubig baha, sir, especially din sa mga uptown nga mga munisipyo, so ang tubig nila paingon pud dinhi sa amoa. Tungod niini, nagpaygayon og forced evacuation ang otoridad sa mga apektado nga lugar. Sa tala sa MDRRMO, miabot sa 145 ka magbanay ang gihiklin tungod sa baha. Ang uban, temporaryong nagtinir sa upat ka evacuation area sa lugar. Samtang duna say anaa sa Municipal Evacuation Center, nagpangapod-apod na usab og hinabang ang LGU San Francisco ngadto sa mga naapektuhan sa baha. Hinuon duna nay mga mibakwit nga nanguli na sa ilang mga panimalay dihang mihubas na ang tubig baha. Sumala sa pag-asa, nakasinati og mga pag-ulan ng dakong bahin sa Mindanao tungod na sab sa epekto sa easterlies o localized thunderstorms. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.